nangaligo na po di matats no kay perte pagkainita matats. Kauban ako masakop matats. Og ang among balon, simple lang kay matats. Ang among sobra sa balay. Tara matats oh. Nagulay kog laok gani ha. Mo nang dala. Ni Oman namalit dala pug manok og nagdala pug bulad matats. Oh. Asa kitag mga ligo nga magbalon og bulad. Pero matats, dili man gud rason magdala tag daghan pagkaon dire. Ang importante, nakauban akong kaligo ako mga pamilya, uban ako mga apo matats pero. Oh, di ba? So moro na yung rason ng matas, dili na may kinahanglan magdala pag mga unsang mga lami diya. Importante nalingaw ta, di ba? Kauban tong pamilya. Simple lang ko, di ba? Ingana lang si Tats kay oh. Pagpito ra kay bulad, nya kani magsugba-sugba rami. Para maligo, malingaw lang mga kabataan magligo-ligo. Oh, di ba, Tats? So, ana lang kay wala naman mo. Og ay nalimtan ta jud hapit la, Tats. Di may tabo ang ligo kung wala ang atong vitamins. Hapit manalimtan. Mo yung pinaka-importante. So, swims ako. Oh, di ba? Ana na nakasimple mo, Dad. Oh. Woo! Ito na. Kamu dia, di ko lakaw sa mga balay. Ito ganito sa panahon karon. Ya, tubilan din og kanang vitamins. Kape. Ha? Kini matats. Amo ra ni pagsubahon. Oh, sugbara ni. No? Na malaw oy. Nya ulutan dira. Sugbara. Hindi na pwede nga walay bulad na tats. Matik na. A few moments later. Matats, naluto na tos lugba. Eh, gutom na. Ako na rin kusi-kusiun matats kay. Ay matats, jambul. Ya, bulad ha. Sa cepat tigit. Oh. Kursunada sa bulad, birada. Oh, alin na. Tay, birada na. Hoy. Na, Ray. Wagi diri daw salud. Bulad. Ano mo? Yaboy. Kano mo? No! Man! O, di ba katas? Pwede lingawa. Ligo na lang po, Gong. Ligo ba? Kaligo, oy. Duwa mo.